channel. I'm Jenny Cabuso. Feeling guwapa kayo. So, hi guys. Grabe, niulan na siya do. Guard kayo, bye. So, nara, mong eskwelahan. Grabe, nagkagabay. Tapos natin, nag-meeting sa ubos, guys. Wait lang. Oh, di ba? Nag-meeting. Walay niya ni sa meeting, guys. Si Hilar yun. I'm Seleka. Sa mga gwapa na akong classmate, guys. So, sinamok may karon sa mga classmate balaga guys. So, doon na ta, oy. Hoy. What's up, guys? Hi, guys. Si Juan. Si Jun. Saba. Shoutout sa niyong mga bandit. Kasi pangalan? John Lester. Shoutout sa mga. Kinsa na ko eh. Hoy, na may interviewon. Nay pangutana. So, unsay feeling anak kay gwapa kay anak? Ay, saray kay ma-motivate ang mga video. Guys, mga kami sa nagkuhan. Ano yun? Layo yun. Isa lima, gwapa kaayo. Oh, what's up, yo? Hoy, pag-alam! Ano ito kasi mas? Ciao, di ko pala sa nanay ko, natutulog ngayon. Famous na ako, ma. At sa kuya ko. Sama pinsan ko yan sa UAS eh. I love you. Salima! Artista na ako. Artista! Ay, nagkaroon ng corn. Ito lang ng corn. Mga manyagis, mga manyagis. Hello. What's up? Shoutout ko sa mama o papa. Ikaw, oy! Shoutout ko sa ulolo mga patay na. Patay mo! Oh, you go. Adlo kay guys. Patay. Lagi. Hello, oy. Lumalablag naman ang mga classmates. So, hi guys. Kamsan. Hi. Say hello. Say another but you blessing to the day I died so low. Mama, don't Uy, ayun, why you gotta be so rude? Did you know? Oh, yung bata, mga talaga. Wala ba? So, mga bata. Hi, Abuya. Hi, rainy afternoon, everyone. Good favorite. Hi. Let's brown the place. Hi. Shout out, oy. Shoutout ko sa one. Wala ka ba, no? Shout out sa yung kuya. Ikaw, Jamaica. Dali. I love you daw. Baba kayo, guys. Nakatapa. Ulan kayo. So, let's sound trip, guys. Hi. What I see, blah, blah, blah. Basta. Ikaw si Kaigan. Kaigan. From Youngsby. Yeah. This is, Kanal vlogger. Sila yun. Kanay gwapa kay ni Bay. Lan gwapa lagi. Lan gwapa lagi. Pero may sakit. Okay ra, yay! Lan gwapa lagi pero may love pero okay ra, yay! Bala na. Hi, Duka. Higit siya Duka. Yeah, pinagwapo kay Duka, Tigatan ako sa kamera. Pinagwapo kay no. Okay. Maulok, maningil. Ikaw na sa doon. Sa pag-ano doon. Okay, what's up? Bye, guys! Hi, Jing. Say hello. Hello. So, mga bapa kaya mga classmates mo. Ano sila? Mga guwapings, mga chula-chula. So, mingaw. Hi, mga kamags! Hey, panak, guys!
ba? Sa kalulubuhan. Ah. It's your turn na, Jean. Wala, dato na sa ano? Dato na sa kuan na. Basta, you know na guys. Nag-vlog ko nga nag-ulan bitaw tas giulan gid siya. Wala pa gid siya na upload, na delete pa gid siya. Grabe gid kayo jud. Grabe jud kay kagad. Hi guys. She is Jamaica. She is so pretty. Pretty kay by pretty. Hi guys. La ulan gid. Sige, karon ako yung Leon nga. Bato ko sa classmate nga busy ka